Gipamatud-an pinaagi sa dugo ni Kristo. Mayo 24. Kaysa gihapon nga mukaon kamo niining tinapay ug mainom niining kupa, ang kamatayon sa Ginoo ginamantala ninyo hangtod nga moanhi siya. 1 Corinto kapitulo 11 bersikulo 26. Sa pagtukod sa sakramentohanon nga pag-alagad aron sa pagpuli sa Paskwa, si Kristo mibiya alang sa iyang simbahan usa ka handumanan sa iyang dakong sakripisyo alang sa tawo. Buhata kini siyang ingon, sa paghandom kanako. Mao kini ang punto sa transisyon tali sa duha ka ekonomiya ug sa ilang duha ka dagkong kapistahan. Ang usa mao ang pagsira sa kahangturan, ang lain nga bag-o pa niyang gitukod mao ang mopuli niini ug magpadayon sa tanang panahon ingon nga handumanan sa iyang kamatayon. Niining katapusang buhat ni Kristo sa pag-ambit uban sa iyang mga disipulo sa pan ug sa bino. Iyang gisaad ang iyang kaugalingon ngadto kanila ingon nga ilang manunubos pinaagi sa usa ka bag-ong pakigsaad. Diin kini gisulat ug gisiliyuhan nga diha sa tanan nga modawat kang Kristo pinaagi sa hugot nga pagtuo ihatag ang tanan. Ang mga panalangin nga ikahatag sa langit niining kinabuhia ug sa umaabot nga immortal nga kinabuhi. Kini nga buhat sa pakigsaad pagkapamatud-an pinaagi sa kaugalingong dugo ni Kristo nga mao ang katungdanan sa karaan nga mga halad sa paghalad aron ibutang sa atubangan sa mga hunahuna sa iyang pinili nga katawan. Gidisenyo kini ni Kristo nga kini nga panihapon kinahanglang kanunay nga saulogon aron sa pagpahinumdum kanato sa iyang sakripisyo sa paghatag sa iyang kinabuhi alang sa kapasayloan sa mga sala sa tanan nga motuo kaniya ug modawat kaniya. Diha sa kamatayon sa manluluwas ang mga gahom sa kangitngit daw midaog ug sila nagsadya sa ilang kadaugan. Apan gikan sa gisi nga lubnganan ni Jose, si Jesus migula nga usa ka mananaog. Si Jesus nagdumili sa pagdawat sa pasidungog sa iyang katawhan hangtod nga siya adunay kasiguruhan nga ang iyang sakripisyo gidawat sa Amahan. Siya mikayab ngadto sa langitnong mga sawang ug gikan sa Dios sa iyang kaugalingon nakadungog sa kasiguruhan nga ang iyang pagtabon sa sala sa mga tawo igo na, nga pinaagi sa iyang dugo ang tanan makabaton sa kinabuhing dayon. Ang Amahan mimatuod sa pakigsaad nga gihimo uban ni Kristo nga siya modawat sa mahinulsulon ug masulundon nga mga tawo ug higugmaon sila sama sa iyang paghigugma sa iyang anak. Si Kristo kinahanglang mokumpleto sa iyang buhat ug motuman sa iyang saad sa paghimo sa usa ka tawo nga labi pang bililhon kaysa lunsay nga bulawan, bisan ang usa ka tawo kaysa bulawan nga sidsid sa offer. Isaias kapitulo 13 bersikulo 12.